Hmm. Asa utong Harold. Buluto mo dyan. Hindi mo ito man. Lahira. No. Wagay mo itong ang imong ikuan. Na, Guayo. Ito, Na. padula na to. di wagay mo itong ang imong gigimok. Tara, gagato para. Na. Taas yung tunga. At asag dunga oh. Ganina rin niya. Kulinan ako. Asangan na ganyan. No. Na. Taas yung butong. Asangan na ganyan. Gado pa naman siya ng... Taas yung butong. Sa ginawa. No. No, No. matay karga. Pero buhat ka na. Ganina rin. Na. Nakabidyo man ito. Nakabidyo man. Hindi na isa. Ganina rin manood. Panagat. Kayo sa ima. No. Kaning ka pula siya na no? Dili. Kaning dire. Ha? Ito. Kaniyo. Kaning ka pula ning masikuan? Wala na. Kanito. Kana siya may siya. No. Sana form na ko. No, ito ni bula-bula. Ka? Mo na siya. Okay. Ito, di bula-bula oh. Wala. Oo. Mo na siya. Oh, ganira no. Kaya takasag utong tawanan yun noon. Tawa. Ano? Ganina Na, Ano, ganira na buwang oh. ganina rin. kanang utong. Harala. Tawa di ba? Wala pa. Pila ka minuto na. Na, ang buta, mga 5 na dagay. Hapit na mo 5. Nawala man siya. Ah, diri, tawa. Diba, abot na diri ron, utong. Nawala man. Wala kay. Diri mo na, utong ha. Awa, diri na utong ha. Mababod. Pagani siya dyan ma-process mo. Nawala dito oh. Wala gani. Na, diri mo utong ha, tawa ron. Timo nga, Harold yun. Ay, kag Harold, kanaya. dito mo bilib niya, Tor? Kinsay ka do pa, 25. Ah, di ko makuhan. Kaya ra kayo na. Miya. Oh, no, nawala man siya noon dito. Kaya ra kayo. Na. Buwan ako na yung ngawa at isti. To, tara mo to. Ha? Tara oh. Nara mo gud. No, Ato isip. to, tara oh. Pikpik ka dito. Nara mo gud oh. No, Naram day. nara lagi. Mutungan na rin to. Bulu. Nara mo gud. Bulu. Tas di kayo. Natasa utong, ganina rin. Ta, ako yawa dyan, itawanan dyan noon. Pa si kay ba mura siya gabalon ba? Bulu ang siyang buwang. Na, Ibulot biyan na. taas na Tor, mga 5 na gud Tor. Tor, mga 5 minutes na gud. Nawag ka dito. Nakubog ko gani. Mga 5 na, cool. Tas yung butong. Mga 5 na, ikan ron. Hangover ba? Mo na, batik pustahan na siya. Oh, sinog dia dili na di To. mapanana niya. Tawal ka To. mo. To, Ato isip. Uy, to, tara oh. yup. Uy, ato ito. Jop. Tara oh. To, Klaro aja. to, tara oh. Yup. Dulo uy. Nakamo gud oh. No, nara oh. Tinano. Ayaw kay... Sige na. Nalagi. Nara di oh. No, nagkakon ba? Ato. Gay mo, na slow mo tapit. No, kanang kapula. Yawa yun. Tinon biyan na. Ata, Ako na grabe ra pod. Grabe naman. Uy, baka. Ataas Sige, kaya. kuna bisan tao kay Mo na i-contest nila o kuan. pagkakar. Harold. Basta magbulo-bulo pa, okay pa na siya. To, tara dapin ka pungko. No, wala no. Nado uli mo. Sige na, kuna ba? Tayo. No. Ah, grabe. Ataas ang tunga tawa na. Yung isa rin. Taas ang tunga sa Harold, di ba? Tas yun siya gutong. Ah, taas ang utong Harold. No, tawa. Eh, mahal.
Kamatay ka? Kamatay! Sabi ako! Ako gani, oh. Salo ko yung gabi. Ay, matug ka ng gapula. Uwi na kupula. Lawas. Buang si Priyo ni ako ang ganira na dia. Namatay na ano na. Ay, wala. Pika na Kuna, siya. Jop. Kuna gapula ba? Kuha? Sampita ba? Kuha Pika ba? ba, pika. Pika. Kuna, good ba? Ganina, rago na. Matay mga 10 minutos. Oh, sana oh. Sana. Bitaw tikaw. Bitaw tikaw. Na. Sana. Yawa, Jud. Taman lagi ka. Say. Kamu to. Oh, sana. Ni pasok kami, pasok. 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 Ay, joke ka lagi oh. Oh, di mo siya muto. Oh, sige, ikon. Matay na. Ingnan bitaw. Dili ba?